kinabuhi karon diha na sa Ginoo, diha na sa paglaom sa Ginoo, diha siyang saad, diha sa pagpangalagad. Kung malipayon ka tungod sa kahilayan, malipayon ka tungod sa bisyo ug droga, tanan nga unsay kanindot sa kalibutan, apan ako mingon nimo, kanang tanan mahanaw, lumalabay ra ng tanan makaigsunan. Ang kalipay sa kalibutan, mulabay ra ni makaigsunan. Dapat panganduyon nimo ang kalipay nga walay katapusan. Kining kalipay nga kauban nato ang Ginoo. Igsuon mubo ra gyud kay atong kinabuhi diri sa yuta. Apan nagsaad sa Jesus og kinabuhi nga walay katapusan. Busa ako magpahinumdom kanimo, panganduya ang saad ni Jesus nga maong kinabuhi nga walay katapusan og makig-uban ta niya igsuon sa wala nay katapusan. Mahitabo kining panahona sama sa pagpamilok, madunggan nato ang katapusang tingog sa trompeta nga ang mga buhi natong panahona, iyon ang Bible, sakgawon sila og makig-uban kaniyo sa Ginoo sa wala nay katapusan. Igsuon ko higala, pangandami na kay mo na pinakanindot nga adlaw natong tanan. Nga din makita na nato unsa kanindot ang giandam sa Ginoo, unsa kanindot ang langit, langit nga matahom, lunlun bulawan ang atong pagalaktan ug atong pagapuy-an sumala sa pulong sa Ginoo. Igsoon ko higala, lastly akong painumdom kanimo, kaning kalipay nato dis kalibutan, labay ra ning tanan. Busa ako mingon kanimo, panganduya ang kalipay nga Dios nun, kalipay nga kauban na nato ang Ginoo sa wala nay katapusan. Karon ang panahon magreflekta. Tangawa ang imong kasing-kasing, tangawa imong kinabuhi, i-examine imong kinabuhi. Angayan bata, mahimo lang tang angayan kung si Jesus naghari na sa atong kasing-kasing. Mahimo lang tang angayan, mahimo lang tang takos nga moadto tas langit sumala sa saad sa Ginoo. Sa diyang si Jesus naa sa atong kinabuhi. Siya nay nabuhi, di na kita. Namatay na ang atong daang pagkatao. Matod pa ni Pablo, I have been crucified with Christ, and I no longer live. The life that I live to the Son of God. Sa to pa, ang imong kinabuhi karon, magkinabuhi na diha kang Kristo. Dili na sa imong daang pagkatao, dili na sa imong naandan. Kaya ang atong naandan nga pagkatao, mao tong pagkatao sa pagkamasalaypon. Nahugawan ta, makasasala tang tanan. Apan kung si Kristo Jesus atong gitugutan nga naghari sa atong kinabuhi, nga mopuyo sa atong kasing-kasing, maoranay pinakanindot nga mahitabo sa tao tungod kay dunay garantisado nga usabon na Jesus ang dagan sa atong kinabuhi. Usabon na Jesus atong una-una ug atong kasing-kasing, muliwat na ta sa kinaiya sa Ginoo. Higala ko, igsoon, salamat sa iyong pagpaminaw. Kung buot ka nga